lang ng ulan. Naglabasan yung mga manok. Ito, yun, doon. Dami. Iti, pabo, manok, naglabasan. Tapos lang ng ulan. Tayo dito sa native chicken. Tingin tayo sa naglagas-gatter. Yan. Dami yung pabo. Naantay na ito ng tubong. Yun. Kasi ba? Ang dami. Pabo maliliit. Ito marami to. Ano, ito malaki na. Kawan nga ada ka. Pabo maliliit. Ayan, dami yan. Papalinis ako ng pinya. Yan. Remove. Bilis. Terus natin. Laga daw ini. Kalau gayud ni mati. Yan, nakatiran namin.
Nol! Kinasulod ha? Ura-ura man ni ate. Look. Isin mga bunga na pinya. Yan. Uy, Didi. Tuh. Ade. Tara, atupan usa.